Nasikop sa kapulisan ang top 1 provincial most wanted person ilawom sa Enhanced Managing Police Operation kon IMPO sa usa ka malampusong operasyon sa miaging gabi sa Tagus, Surigao del Sur. Sumala sa Surigao del Sur Police Provincial Office ubos sa pamuno ni Police Colonel Jeffrey Lawrence de Mauricio, Provincial Director. Ang operasyon gihimo pasado alas 8 sa gabi sa Purok Bakan-Bakan, Barangay Layog. Gipanguluhan kini sa mga operatiba ubos sa pagdumala ni Police Captain Romer C. Acos, Acting Chief of Police. Ang nadakpan giila sa alias Dudong, 35 anyos, mag-uuma og residente sa maong barangay. Siya giila isip number 1 most wanted person sa level provincial ubos sa impol listing. Ang pagdakop gihimo subay sa warrant of arrest nga gi-issue ni adtong Nobyembre 17, 2025 alang sa kasong qualified rape. Walay piyansa nga girekomendar alang sa maong kaso. Human sa iyang pagdakop, gipahibalo ang suspect sa iyang konstitusyonal nga katungod o gidala dayon sa Tago Municipal Police Station aron sa hustong disposasyon og dokumentasyon. Matud pa sa SDS-PPO, nagpakita kini sa kalig-on sa intelligence-driven policing og sa padayong paningkamot sa kapulisan sa probinsya aron mapaatubang sa hustisya ang mga individual nga giakusahan sa mabugat nga krimen. Katropa, gusto kag hamis permi imong partner kada adlaw, paggamita og Claire Beauty Soap aron dili maulaw. Alang sa nagkayusang Pilipino sa Pilipinas, Ale Vicente, XFM News.